pagdaig, pagpasalamat. Salamat, O Jesus, sa grasya mo. Salamat, O Jesus, sa gugma mo, nga naghatag mo kalipay ning dugang. May pagbukat ang gugma mo, nga nagtabon sa akong mga sagad. Nahinduan sa imong dugo, aron maputli og takos sa atong panganan. O karon lagi ako nagahanap kanimo, o pagdaig, pagpasalamat. Salamat, O Jesus, sa grasya mo. Salamat, O Jesus, sa gugma mo, nga naghatag mo kalipay ning dugang. Salamat, O Jesus, sa grasya mo. Salamat, O Jesus, sa gugma mo, nga naghatag mo kalipay ning dugang. Salamat, O Jesus, sa grasya mo. Salamat, O Jesus, sa gugma mo, nga naghatag mo kalipay ning dugang. Okay, dalay ko na tong Ginoo. Salamat ning maurasa sa sayong kabuntangon. Kumusta kamong tanan? Hinaot nga ang matag usa. Ana kanunay sa malipayon ug mabugnaong kabuntangon. Hinaot nga ang matag usa na kita kanunay. Nga din kanunay nagapamalandong sa pulong sa Dios. Nga din ning maurasa atong mga kaigsunan ning atong nasudong Pilipinon, Luzon, Visayas ug Mindanao. Kumusta kamong tanan? Mayong sa kabuntagon og sa tanan natong makaigsunan sa nagkadayang mga kanasuran. Mayong sa kabuntagon, mayong kautuhon, mayong kapunon ug mayong kagabiyon. Kumusta kamong tanan? Hinaot nga ato na sad nga bation ang pagkamay sa Dios. Ato na sang bation ang presensya sa Dios. Ganing mga panahon na nga din kulang Dios, o lagi kita'y mahimo. O sa itong mga kaigsunan, sa itong mga minahal sa kinabuhi, sa itong mga kabats 94, may sa kabuntagon kaning tanan. Kumusta kamong tanan? Sa itong mga ka-office mate, may sa kabuntagon. Abad sa mong halang doon, Honorable Judge Helbol Jesus, may buntag ka ni mo, sir. Kumusta? Abad sa mong mabtikon o batanon nga clerk of court, attorney Mika Kabatinga. Maing buntag ka ni mo, attorney. Kumusta? Abad sa mga ka-office mate, maing sa kabuntagon kayong tanan, ang Ginoo magkapanalangin sa matagusan. Og sa tanan nato mga ka-churchmate, may sa kabuntagon ang Ginoo magkapanalangin.
ganing mapanahon sa atong mga kagrupo ka group chat na ang atong link diha pabansab sa mga ginikanan sa kamagong ito ba ni Teacher Daisy may buntag kanimo da teacher paban sa tanang mga ginikanan nga almost mahuman na ang pag-eskwela sa mga kabataan pero wala gyud mga ginikanan wala na ginilhana mga kabataan wala sad nagsukad na kakita silang teacher sa personal nana mga kaigsunan may sa kabuntagon kaning tanan mga kabataan mga teachers mga ginikanan ang Ginoo magapanalangin si matag usa dalay ko natong Ginoo salamat og sa lang sa atong mga pagpanimbayaw pagpamusta sa atong mga minahal ug mapilanggang mga kasilinganan nakauban sila ni mapanahon nagapatalingog taliwala sa daghang mga gimbuhaton adunay daghang mga ginabuhat ning oras mga mama may mga kabuntagon kaning tanan mga ginikanan mga mama nga kanunay nagaandam diha sa lamisa nagandam kanunay sa pagkaon sa mga pamilya mga kabataan karon nga napa sa mga pagkatulog tungod kay mga kabataan ang uban bilar sa module may sa kabuntagon sa tanan nga mga kabataan wala nga magsayo na sab kita pagmata kaya makatabang sab sa mama dalay ko na tong Ginoo kang mga papa usab nga moadtog trabaho may sa kabuntagon kaning tanan ang Ginoo magapanalangin mga workers mga public sector sa government sector and then sa private sector may sa kabuntagon kaning tanan o galag sa itong mga minahalong mapilanggang mga kasilinganan may sa kabuntagon happy listening ato sa Mediante family may buntagan nyo dahil nang uban sa mga minahalog mapilanggang mga kabataan sa tanan ng mga kabanay nga to sa Santipino family may sa kabuntagon nga si Waldi Angelini o nga to sa Lapinig family may sa kabuntagon nga to ng litaw uban sa tanan ng mga kabanay mga kaigsunan kitong family may sa kabuntagon nga to ng Mistipino uban sa tanan ng mga kaigsunan kay Gala at Generalaw family may sa kabuntagon nga to ng Inday uban sa mga minahalog mapilanggang mga kabataan natusap sa Birao family may mising kabuntagon natukang ng Fiolita o bansang pinanggang mga kabataan mga kaigsunan o bansang minahal nga kapigas may sa kabuntagon sa Phyllis family may sa kabuntagon nagtog ng Romeo Rinaldo o kantusap sa mga family ngatog ng giging Cesar o sa tanan nga mga kabanay sa all family may sa kabuntagon sa Gafalis family may sa kabuntagon nitong ng Victor o sa tanan yung mga minahal sa kinabot Elio family ngatog ng Mitos o sa tanan nga mga kabanay mga kaigsunan sa Abang family itong Loloy Tata ngatog nanay Nara may sa kabuntagon sa Ibarra family may sa kabuntagon nga to Corwell Analisa o bansang mga minahal mga kabataan tersili adang Anton og sa tanan nga mga kaigsuonan og sa Rapper family nga to Dario Aileen may sa kabuntagon Escobal family nga tong Dolores Matin Dagdaw family nga tong Jigger Lindar Terence Range o gato sa Inan family may sa kabuntagon nga tong Legenday Mulanta family nga tong Totoy Sosa Sweetie family nga tong Matsgili uban sa tanan nga mga kabataan nga tong Danilo Kabagtonan si Lucia family nga tong Ilan Marjing Kamayan family nga tong Sandro Alma Gumabon family nga tong Noel Mantag family nga tong Igan Kelisa family nga tong ng Bibi Lablabad siyang mga kaigsuonan Langkasan family nga tong Mami uban sa tanan nga mga kabataan Kumpasan family uban sa tanan nga mga minahal sa kinaboy kumusta ako no family nga tong Belma Christopher uban siyang mga minahal nga mga kaigsunan, kabataan Rodriguez family, Palad family may sa kabuntagon sa tanang mga ginikanan mga kaigsunan, kabanay awag sa tanan mga barangay officials kutob sa mabutatong kahimanan may sa kabuntagon ganing tanan kapulisan, kasundaluhan mga kaigsunan, kutob sa mabuti natong kahimanan may sa kabuntagon ganing tanan welcome na tong programa Morning Prayer Edition Online Coverage imong ipahimutan Pasab sa itong mga kaigsunan diya kang Kristo Jesus sa mga tanang mga magwali ikan sa kabuntagon ngadto sa kagabion may sa kabuntagon kaning tanan pabansab sa pwersa sa Kaas community karon ang adlaw sa kaluwasan sa nagkadayang mga dapit
Ang Davao unang mo kinabuhi pabati ug palanog ang Davao. Kadlawon pa nagasugod na. Alas 4 kadlawon pa. Og hangtod nga mo panos dayon ang Cagayan de Oro. Alas 4 sa hapon padulong sa alas 5. Andin mo segunda dayon ang Caas Manolo. Alas 5 pa sa alas 6. Mo segunda again ang Davao alas 6 pa sa alas 7. And also sa Bohol sa alas 7 padulong sa alas 8:30. Alas 8:30 Caas Cebu padulong sa alas 9:30. Alas 9:30 pa sa alas 10:30 ang Caas Kamigin. O sa tanan nga mga anchorman, anchorwoman, kumusta kamong tanan, may mga sa kabuntagon ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. And then adunay ang Caas Valencia, Caas Negros, Caas Zamboanga, ang Ginoo magapanalangin sa tanan nga nagapagamit sa bulaton sa Ginoo. Di man makabayad ang tao pero diya sa Dios. Diyon ang balang kasulatan nga ang tanan mga paghago dili kakawangan sa tubangan sa Dios. Aduna kini return. Inanay labian kanindot mga kaigsunan. Og may sa kabuntagon kaning tanan uban sa tong national officers. Uban sa pagpangulo ni Pastor Alfonso John Bagas. May buntag kanimo Pastor John. Uban sa imong persa. Uban sa imong tibok panimalay. Og sa tanan mga opisyalis. Pastor Melchor Laki. Uban sa tanang mga board of trustee. Regional supervisor, national evangelist, mga presbyters o mga district evangelist o sa tanang mga pastoral. Maayong sa kabuntagon kaning tanan ang Ginoo magapanalangin sa tanan. Og dalay ko natong Ginoo sa tanan natong mga kaigsunan sa kadayang mga kanasuran og nini atong nasudong Pilipino na diligid sa magpabitin sa alang sa pagpataliog sa pulong sa Dios taliwala sa daghang manggibuhaton pero ni mapanahon na kanunay gyud kaning kamot ang matagusa labihan kanindot mga kaigsunan nga ni kining atong bulaton duha ka nagadungan na atong OBS page na atong morning prayer edition online coverage page mong gini atong regular nga page atong OBS page usar man ta to siya ka private pero na nakalit man na to kasya munang nanay mo sunod dito okay direct nga live man to sa atong munang salamat o ay mo kalimot makaiksunan makagilan sa pag-click sa atong YouTube channel, pag-subscribe para usab nga katong mahiligon usab dito sa YouTube. Dito sab nila mapaminaw ang pulong sa Dios. Kay ang punto para gid ang tanan nga mga tao masuginlan sa pulong. Wala gay katarungan nga maingon Ginoo wala ko nakabati na ng mapulong. Kay ning mapanahon na recorded kini sa tanan, recorded kini sa tubangan sa Dios. Una sa ulahing mga adlaw review kini sa Dios kung wala bagid dili wala bagid kasukad na kapaminaw sa pulong sa Ginoo. Kung unsa bagid ang kaimportante sa kinabuhi sa tao nganong maminaw sa pulong sa Dios, nganong mopatalingog sa pulong sa Ginoo. Kay ang diha sa pulong sa Ginoo ingon ang balang kasulatan mo kini mahimong kahayag iwang lamparahan sa atong atil ug kahayag sa atong alagyanan. Ilabihan kanindot mga kaigsunan muna nga ayog imis ang pulong sa Dios kay para mahimong kanunay landag ang atong pagasubayan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Na mga kaigsunan nga kalimti pag-subscribe ang atong YouTube channel uban sa atong programa Director Brother John Marungamlo ang atong YouTube channel at MPEOC. Please subscribe and follow. Okay, dalay ko na itong Ginoo also sa itong mga kanunay gid nga nagasunod na ano na tayong mga bag-usab nga mga viewers, listeners. Salamat nga kanunay ka muna nagkapaningkam. Sister Gisa Torrigosa, happy viewing day kanimo Sister Gisa Torrigosa, Sister Lia Maputong sa inyong sign of love. Okay, salamat nga itong mga kaigsunan hilabihan gadi lang mga pagpaningkamot o mga sakripisyo taliwala silang mga kabisi ni panahon o muna nga di man ta makabayan pero panalanginan kamong tanan sa Dios kanang kusog kabaskog kanang inyong pagka-eagerness ang Ginoo magabalos niya ng tanan. Okay, salamat kanimo Mr. Lia Maputol and Sister Gisa Torrigosa sa sign of love and then si Ban Joseph
Rasonabi matud pa maayong buntag Pastor Diaz ug sa tanang viewers and Dios dugang pagpanalangin kanatong tanan. Amen. Hallelujah. Dalaygon natong Ginoo. Salamat kanimo happy being kanimo di Aban Joseph Rasonabi panalanginin ka sa Dios ug asa man kadapit sa nining ibabaw sa kalibutan ang Ginoo magapanalangin kanimo ang tanang pagdapatan sa imong kamot. Also natong Sister Leah maputol bliss and more power. Morning prayer edition online coverage. Good morning to all. Okay, salamat kanimo Sister Leah maputol ang Ginoo magapanalangin. Also kang Sister MM Olaping atong kaigsuunan nga naa sa Los Angeles. May buntag kanimo Sister MM uban si mong pinalanggang kapikas ang Ginoo magapanalangin ning mga oras sa panalanginan sa Dios o tugang kusog kabasog gihatag sa Ginoo. Also kang Sister Gisa Torregosa. Okay, sign of Sister Bibi Rapa Bosano sa iyong sign of listening. Okay, salamat sa inyong makanunayan usab nga paghatag og mga sign nga din ana ka mo kanunay nagasunod. And Brother John Villamar, good morning Pastor Nes ug sa tibok mong pamilya. Digon man sab sa mga kaigsunan labi na sa tanang viewers and listeners have a blessed Thursday morning kanatong tanan. God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John Villamar ang Ginoo panalangin ning mga oras sa kabuntagon. O taliwala sa imong kabisi pagpaningkamot pero matupan niya sa itong igsuon nga pagmusugod niya itong bulaton magpadaplin siya dito kung asa siya dapit nakaplastar. Okay, tungod kay dili daw makumplito ay ang kabuntagon kundi siya makapaminaw sa pulong sa Dios ilabihan kanindot nga espiritu inana kanindot makaigsuonan nga kabahin nakita sa kinabuhi sa itong makaigsuonan umana nga ang inyong kadasig musay ang atong mahimong kusog nini atong bulat yana kanindot. Also happy viewing atong Mr. Naida Igrotes. Hallelujah, salamat Lord sa laing kahigayunan, salamat sa bag-ong kinabuhi ug sa dakong gugma, salamat sa kapasayloan sa akong mga sala. Good morning to all viewers, labi na sa kanimo Pastor Lutauban sa tibok mong panimalay. God bless us all. Okay, salamat kanimo Mr. Naida Igrotes ang Ginoo magapanalangin uban sa imong tibok panimalay. Imong mga pinalanggang mga kabataan, happy being kaning tanan. Uban sa imong buutan mapinalanggan usab nga kapikas ang Ginoo magapanalangin og sa tanan nga mga kaygalaan panalanginan kamong tanan sa Dios ning mga orasa. Also kung Sister Lisa yunan matud pa niya. Matud pa niya maayong buntag Pastor Dios lutaw sa tanan. God bless us all. Okay, salamat kanimo Mr. Lisa yunan ang Ginoo magapanalangin. Also kung Mr. MM Olapi matud pa niya. Maayong buntag Pastor sa tanang naminaw ug sa tanang nagtan-aw also sa ila papa mama Tibibit Dorilag family na ila Nova. Okay, Nova Bagas and God bless us all. Okay, salamat kanimo Mr. MM Olapi ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa sa mga Olapi family. May buntag nga kong Sister Loses Brother Robin ug sa Dorilag family kang Vincent and Naomi and then sa Bagas family Sister Nova and Sister si Brother Lobim panalanginan sa Dios ning mga panahon na kanunay kitang malipayin nga molagad sa Ginoo. Okay, salamat kanimo Mr. Lapi ang Ginoo magapanalangin o kang Sister Marie Minoria sa sign of love ang Ginoo magapanalangin. Salamat sa mga sign og also sa tong testifier karon si Justy Auditor. Matod pa ni maayong buntag Pastor akong i-greet among presbyter Pastor Benjamin Bisiri ang Dios magapanalangin siyang kinabuhi sa akop ni Pastor Bisiri si Justy Auditor o sa kabatanon kaning mga panahon na adunay pagpaningkamot usab sa paglantaw sa pulong sa Dios pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Maayong buntag kanimo Dad Justy uban sa imong presbyter Pastor Bisiri ug uban sa imong mga pamilya ning mga panahon na panalanginan sa Ginoo ni mga orasa. Also nga to kang Sister Iba Jose sa iyong sign of praise. Salamat kanimo Sister Iba Jose ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga panahon na panalanginan ka sa Dios o guban sa imong tibok panimalay uban sa mga kabataan mga ginikanan ning mga panahon na nga kuyog karon nagapatalingog o mga kaigsunan nga makapatalingog sa imong kahimanan nga imong ipakusgan ning mga panahon na ang Ginoo magapanalangin sa matag usa Brother Sister Delitildi mga kabataan og matud pa ni Pastor Nisto Flores Ibarley Pasuhin maayong buntag
Pastor Elias, uban sa imong pamilya. Okay, salamat Pastor Ernesto. Ang Ginoo magapalanin kanimo ning maura sa panalanginan ka sa Dios ning mga panahon. Also kang Sister Ana Sorco. Okay, may buntag kanimo Sister Ana Sorco. Ang Ginoo magapanalangin uban sa imong tibok panimalayng panalanginan sa Dios, mga kabataan o sa tanan nga mga kaigsuunan ning mga panahon o sa ikaw sa gipili sa Dios. Muna nga sugod ning mapanahon atong alagaron ang Ginoo. Salamat kanimo Sister Ana Sorco, panalanginan ka sa Dios. Also kang Sister Juliet Baez. Okay, salamat kanimo Sister Julieta Baez, panalanginan ka sa Dios. Paban sa imong tibok panimalay sa Pilar Bohol, ang Ginoo magapanalangin usab diha kanimo sa Spain. Ang Ginoo magapanalangin. Also kang Sister Ana Sorco sa iyang sign of love. Okay, salamat kanimo og sa iyang sign of clapping. O kang Pastor Ernesto matupan niya maayong buntag sa tanan OFW. Okay, salamat kanimo Pastor Ernesto. Also kang Sister Julieta matupan. Good morning Pastor Lotto to your family. Pastor and God bless Pastor. Okay, salamat kanimo Sister Julieta by sang Ginoo panalangin matupan ni Pastor Ernesto Pasoy. Watching from Poblacion Obay. Okay, salamat kanimo Pastor Ernesto and Ginoo magapanalangin Sister Julieta by Sister Mary Tara Palasimak, may sa kabantagon. Happy viewing da kanim Sister Mary o bansi mong sign of love ug sign of praising dalaygon atong Ginoo. Salamat og kang Sister Michelle Rosas Olape sign of love, may sa kabuntagon kaning tanan. Ang Ginoo magapanalangin uban sa imong buton magpinalanggaon nga kapikas Brother Nestor Olape uban sa tanan mga kabataan ginikanan ganing mapanahon na kauban sab sila nagapatalihog sa mga pulong nga din kanunay isab nga nagapaningkamot. Ang Ginoo magapanalangin uban sa mga empleyado sa video glass supplies, mapanalanginan sa Dios sa tagan kanunay sa kusog kabasko, customer sab nga mabuutan may mambayan. Ang Ginoo magapanalangin kaning tananing mga orasa. Also sa sign of life, sign of praising Sister Bibi Rapa Busano. Ay munta kanimo Sister Bibi Rapa Busano, ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. O kang Sister Ana Sorco matod pa niya. Morning po Pastor sa lahat, glory to God sa umagang ito, hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Ana Sorco, pagpalain ka ng ating Panginoon. Also Brother Justice ang sign of love kang Pastor Ernesto matupang morning sa tanan ang viewers, especially kay Pastor John Bagas. Okay, salamat og happy being kanimo sa atong nga National President Pastor Alfonso John Bagas. Ang Ginoo magapanalangin ni maorasa. Pag-ibig mo, dakila ka. Okay, dalay ko kang Sister Julieta Baez matod pa niya. Good morning sa akong mga anak, tibok pamilya. Nako ang Ginoo magauban ka na tong tibok kinabuhi na to. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Julieta Baez, and then sa iyang sign of life ug kang Pastor Ernesto matod pa may buntag kay Goros Toyogon kay Kayuti Minaw siya karon. Okay, salamat si Brother Jeros Toyogon Kajote. Happy being da kanimo, happy listening ni maurasa. Also kang Brother Alan Digamon, maayong buntag kanimo Brother Alan Digamon, panalanginan ka sa Dios uban sa imong butan ug mapinalanggaw na usab nga kapikas. Sister Walt, salamat happy being kaninyong tananing maurasa uban sa imong mga butan nga ma-employer, panalanginan sa Dios ning maurasa. Also kang Sister Meritor Palasimak matod pa niya. Have a blessed Thursday morning kanimo basa. Yes lutawag sa imong pamilya o kanimo Brad John Marunggamlab o sa tanang viewers. God bless us all. Have a beautiful and peaceful day ahead to all, brother. Okay, salamat kanimo Sister Meritor Palasimak. Nindot kay makaigsunan nga adunay mga nindot malinaw nga kabuntagon sa tanan nga mga kaigsunan. Ina na kanindot makaigsunan ang mga panultihon, mga khutbah sa matag usa nga diin makahatag usab nga ang tanan nga mga pulong kay kanang ginaingon sa balang kasulatan nga sa pulong sa buhat pagamatarungon ka muna kanunay nga atong mga pulong nga nagit kanunay magadayeg sa Dios uban sa atong mga maayong binhatan usab. Og dalay ko salamat kanimo Brother Erland Digamon sa tanan nimong mga sign of praising ug sign of clapping. Salamat og ang Ginoo magapay also kang ato pa maayong buntag Pastor. God bless. Okay, salamat kanimo Brother Erland Digamon, ang Ginoo magapananan kanimo ning maorasa. Also kang Rosel Cabanyo.
Mato pa may buntag pastor og sa tibok nimong pamilya. Salamat pastor nga makarunayin kitang nagasunod sa bulaton nato diha sa Ginoo ug sa tanang nagatanaw karon. God bless us all. Amen. Okay, salamat kanimo Rosel Cabanyog ang Ginoo nga panalangin o asa man kang dapitan ning ibabaw sa kalibutan ang Ginoo nga panalangin kanimo tibok nimong panimalayng panalanginan sa atong Ginoong Hesukristo. Also nga to kang Sister Amy Tampos Kadan, matud pa niya maayong buntag sa tanan kanimo pastor og sa imo pamilya. God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Amy Tampos Kadan ang Ginoo nga panalangin kanimo ning mga orasan. Uban kang Brother Nestor Lapi saying sign of love. Okay, salamat kanimo Brother Nestor Lapi ang Ginoo nga panalangin uban sa imong mga tibok panimalayng imong mga ginikanan mga kaigsunan nga ni maorasa kabahin sab sila nining buluhaton nga kung ang pulong sa Dios para gid sa matagusa para sa ingon yana nga kitang tanan uban gid sa marcha sa kaluwasan. Happy bing kaning Brother Nestor uban ni Sister Iba Jose siya nga counting tinubdan ning tanan matuwa. Good morning everyone, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Iba ang Ginoo nga panalangin dia kanimo panalanginan ka sa Dios ni Maura. Also kung Sister Ruth Comendador matupan niya. May munda Pastor Jesok sa tanang viewers, God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Ruth ang Ginoo nga panalangin kanimo ning Maura sa og salamat usab na ikaw usab nagkanunay nagpagamit alang sa kaymayan sa Dios na nakanindot makaigsunan taliwala silang kabisi pero kanunay si Sister Ruth nagihapon in action para sa kaymayan sa Ginoo. Hallelujah, salamat og niya ng tanan ang Ginoo nga panalangin kaninyong tanan dia Sister Ruth sa Laing Kanasuran. Okay, dalay ko itong Ginoo kang Pastor Nestor Pero si Barry matupamayng buntag kaas kamigen og diha sa Baybay Lunaw sa akong nanay Didi hapit na iyang birthday og sa Pastor Beauty family og tanasas family. Okay, salamat kanimo Brother Ernesto Ibarli Flores Pasoy lang Ginoo magapanalangin kanimo ning mapanahon sa kabuntagon. Also kung Sister Susan Ranolo matud pa niya, good morning everyone, God bless is God. God is good all the time. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Susan Ranolo ang Ginoo magapanalangin kanimo ning maura sa panalanginan ka sa Dios ning mapanahon. Also kang Pastor Nestor Pasoy matud pa niya, maayong buntag diha sa akong amigo Brother John Villamar. Okay, salamat kanimo Pastor Pasoy lang Ginoo magapanalangin Brother Marilyn Beruno tanas matud pa niya. Okay, sign of love. Okay kang Pastor Pastor Edgar Amores Perez matud pa niya. Good morning Pastor Desluto kasama sa iyong buong samang buong sangbahayan at sa iyong kasama sa iyong programa. Ang Panginoong Diyos ay mapagpala sa ating lahat. Okay, maraming salamat po Pastor Edgar Amores Perez ang Ginoo magapanalangin kanimo ni maurasa ni mapanahon na nga din kanunay nato nga pasidunggan ang atong buhi nga Dios. Also nga to kang Brother Dondon Palasan. Maayong buntag kanimo Brother Don. Panalanginin ka sa Dios. Pansong pagpaningkamot pagpanimbaso. Matod pa niya maayong buntag sa tanan. Okay, salamat kanimo Brother Don Palasan ang Ginoo magapanalangin kanimo ning maura sa sayong kabuntagon. Awitin ang pag-ibig mo, sasamba sa Espiritu. Also nga to kang Pastor Ernesto Pasohil matud pa niya maayong buntag kay dihay Marilyn. Day Marilyn dihay sa Baybay Lunaw daghan iyang customer. Okay, salamat. Salamat kanimo Pastor Ernesto ang Ginoo magapanalangin kang Sister Marilyn Bertana sa matud pa niya. Blessed morning Pastor sa imong mga kaubanan diya sa tanang mga lovely supporters nining programa. Good morning, God bless us all forever. Okay, salamat kanimo Sister Marilyn Bertana sa sang Ginoo magapanalangin ning maura sa matud pa niya nga mga lovely supporters. Okay, kung di pagit sila lovely supporters, dugay na ni matupan ni Batsi duwat kani atong programa ana magit sa kabuntagon nga nindot pag ikatulog ina na kanindot makaigsunan sa atong mga kaigsunan nga nagid
nga adunay pagkamatinghaon nga kasing-kasing. Matamis Also sa tong sunto ni Tiklosado Aquino. Good morning kanimo, Brother Tony. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning orasa kung asa man kang dapita. Ang Dios magapanalangin si mong tibok panimalay panalanginan sa atong Ginoong Hesukristo. Also nga to kang Sister Joy Rans Ranolo matod pa niya, good morning to all. God is good all the time. Okay, salamat kanimo Sister Joy Ranolo. Ang Ginoo magapanalangin uban si mong tibok panimalay uban si mong mga minahal sa kinabuhi, panalanginan sa Dios ning mga orasa. Dalaygon atong Ginoo. Salamat ning mga orasa sa kabuntagon nga din kanunay gyud. Nagpabilin ang Dios nga maayo sa atong kinabuhi. Nagpabilin gid ang Dios nga anak kanunay ang Dios nagahatag kanatog dugang kinabuhi kusog kabaskog sa atong mga panglawas. Muna nga kanunay nato nga himayaon og daygon ang atong buhi nga Dios. Taliwala sa atong mga kabisi, taliwala sa atong mga matod pang kakapoy sa mga buluhaton, pero ang Dios nagahatag kanatog dugang kusog kabaskog sa atong mga panglawas. Nanakanindot makaigsunan may makaigsunan ang gihimo sa Dios. Also sa atong obvious page makaigsunan og murag na hinay siguro ang atong kuan kay naman ni namalhin og kang Sister Abigail maputol mga tuig. Good morning Pastor Elias Luta and all viewers, mapagpalang umaga po sa lahat, sa ating lahat. Okay. Salamat kanimo Mr. Abigail maputol ang Ginoo magapanan kanimo ning maura sa Sister Jennifer Taps. Happy bing kanimo matupag gurming pastor. God bless everyone. Also kang Sister Wayne Commander maayong buntag Pastor Elias. God bless po. Okay, salamat kanimo Sister Wayne Commander ang Ginoo magapanalangin. Kang Sister Marcy Caport. Happy bing kanimo kang Sister Wing matupag maayong buntag Pastor Elias Lutaw. God bless. Okay, salamat kanimo Sister Wing ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. Og kang Sister Rostein, happy bing kanimo Sister Rostein, panalangin ka sa Dios ning mga orasa ang Ginoo magapanalangin diha kanimo. Hallelujah. Og kang Sister Abigail og sayang mga sign of love. Og kang Sister Samayla, Bilma Samayla, kumusta Sister Bilma? Panalanginan po. So, kumusta sa imong himutangan karon? Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. Og kang Sister Abigail matupag good morning prayer edition online coverage. Okay, salamat kanimo umato Pastor Bilma Samayla. God bless you as pastor. Okay, salamat to kang Sister Aida Dagdigan. All the glory is of God. Please morning Pastor and to all brother and sister in Christ and to listeners. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Aida Dagdigan ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. Og dalaygon atong Ginoo og ampo kita lang sa pagsugod ng atong bulaton. Kanimo labing gamhanan sa limbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kayo ni mga orasa. Ngay ikaw may sa mong kinabuhi, gatagan mo kamig dugang kalikon sa mong kinabuhi. Gani mapanahon na Ginoong Dios. Angay kang pasidunggan, angay kang pasalamatan. Kaya diha lamang kanimo ang tinuod nga kabulahanan kalauman sa mong kinabuhi. Salamat kay Ginoong Dios nga kanunay ikaw nagapabilin nga maayo, nagapabilin nga gihatagan mo kamig laing kay gayunan, laing paglaom nga diin ning mapanahon na Ginoong Dios. Amo kang pasidunggan, amo kang pasalamatan. Ganing mapanahon na salamat Ginoong Dios. Nga ikaw nagamata ka namo imo kami gimata sa halalom nga kagabion ug hangtod ni maorasa. Ganing mapanahon na Ginoong Dios. Amo kang ginabayaw, amo kang ginaday, amo kang paggadaygon ning mga orasa. Laygon ikaw sulay katapusan. Diala mo kanimo ang tinuod kabulahanan. Diala mo kanimo ang tinuod kalauman sa kinabuhi. Busa Ginoong Dios magapasalamaton kami. Kanunay kami nagmapasalamaton diha kanimo. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat ning maurasa sa iyong kabuntagon nga diin kanunay gyud nagpabilin ang Dios nga maayo. Nga ang Dios kanunay nagahatag kanatog dugang kalig-on kadasig sa atong pagkinabuhi. Nga ning mapanahon na nga ato gayud kanunay nga alagaron ang atong Dios nga bisan taliwala sa daghang mga problema, kalisdanan, kasakit sa kinabuhi, apan ang Dios kanunay nagahatag kanatog dugang kalig-on nga magmalig-onon kita nining atong nahibilin nga kinabuhi samtang kita moalaga diha sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan nga ning mapanahon na nga kining panahon nga gihatag sa Dios, gipiyal sa Dios nga ato kining magamit alang sa iyang paghimaya, alang sa atong paghimaya ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Inana kanindot makaigsunan og ang ato karong
testifier nga usa ka batan-on. Ato siyang si Brother Justy. Justy Auditor from Ubay Bohol nga diin usab ang ilang presbyter si Pastor Bisiri nga taliwala siyang matud pa nga taliwala sa iyang kabatan-on pero ning mapanahon na nga uban usab siyang kanunay nagapatalingog sa pulong sa Dios mo na nga ang mga batan-on karon kasagara natulog pa ang tungod kay ang uban sad nga nabilar sa module mo na nga uban labihan pagkatulog ni mapanahon na pero si Brother Justy sa kabatan-on nga ning mapanahon na kuyog siya nga nagapatalingog sa pulong sa Dios ug ning mapanahon na yang pamatud-an ang pagkamay sa Dios ang kinabuhi nga sa iyang pagkinabuhi nga samtang nagkinabuhi siya ning kalibutan na. Okay, dalaygon atong Ginoo nakaron siya sa pikas linya mga kaigsunan mga kaigalan o mayong buntag kanimo Brother Justy. Mayong buntag Brother Justy. Pastor. Okay, padayon na lang sa pagimaya sa atong Ginoo. Kailangan sa weekend. Ano sa weekend? Dalawa. Sige, padayon, Brother Justy, padayon. Alang sa imong kadaugan. May muntag pastor, dalay ko ng Diyos, tanas kapuntagon. Ako din ni great pastor, si Pastor Steering, Diyos, panalangin sa iyang kinabuhi. May muntag sa tanan. Labi na sa tong ning national officer nga si Pastor Gunbagas ang Diyos magadungay panalangin sa iyang kinabuhi. Also nimo Pastor Elias Lataw, salamat sa pag-invite sa morning prayer o akong testimony usa ko diha na kanang mga bugoy sa una, wala pa'y bautismo, wala pa ko kaila Ginoo sa akong kinabuhi nga na sa diha nga nakasud ko ng mga kanakahilayan sa kalibutan. Grabe, wala na ko yung panundan sa akong kinabuhi, Pastor. Gusto na ko nga wala magigoy-goy na ana. Pero dihay usa ka tawo nga gigamit sa Ginoo nga isa ka babae nga naingon nga dong kay tagtinda ko nang dati kanang nang youth kay ato nga time nga naman to youth sa dari Silandigan sa District 3 nga sila tanan nang invite nga usapod ko ato nga gi-invite ko niya nga grabe gid kayo at papanalangin ba ato nga pag pag ginaw simbahan mana mura pa akong kasing-kasing gikumot na ato nga time nga gusto na ho nga akong kinabuhi surrender na da sa Ginoo kay sa akong nahunahunan matod pa nilang hula kaya mag-bisyo mga anas sa kilayan wala na pulos sa kinabuhi pero nasayod ko nga kato nga time na dihagid nga panahon gid ato nga sa pud nga babae ba nga gigamit ko diya sa kanang gigamit siya sa Ginoo nga nya ko na bless pud nga pag sugod nga niwali ni Pastor Ben mamatay mo speaker sa kaning mga youth mato pumutong kasi nga hila ko nga surrender ko sa Ginoo nga Lord wala ko merong mahimo sa kinabuhi Lord kung wala ikaw nga moto nga pagka diagid pagka Domingo ana sa udto pag human na mo service sa service nga gusto na ko nga akong kinabuhi diagid diha nga maluwas sa Ginoo gusto ko na magbautismo walay tao nga ho na nagda walay tao nga nagtukmod nga muadto ana pabautismo wala ako gusto na ho nga ako gid nga kaugalingon walay magtukmod ato nga time nga nabautismohan ko nadawat na ho ang kasayloan sa akong mga sala na bless ko ato na mga kaubanan na po namo kadiha nga na nabautismohan ko akong mga kaubanan na mga youth bless po sila nga usap po nila nga gigamit isipon nga president po sa local church sa Sinanigan sila po nagtugon na ho nga ikaw kuya may mag lead na mo kay wala mi kanang kuya nga among kadampan sa mong mga problema wala po may gan pero sana na maigsoon gusto na ho nga
kung nga akong mga ginikanan na po'y mausapod ko mabagod niya sa Ginoo na diha gyud mga trials nga niabot ng kinabuhi kay ato nga time kami sa kong kuya sugo lang pamalandungon nga nagsinukmagay ni tayo ginang pikas mata diri nga side kay naghigay ko dato daw sa nikalit siyang pan nikalit ra magsukmag nga wala pa bantay diri tayo bilaton atong at time nga pagabi na sug na siya gusto na nagitutulto sa akong hunahuna nga bawas sa imong kuya bawas kay sakit kay sa imong pikas mata nga wala ka bawas pero ato nga tayo misuto siya wato nagdakog bunan gusto ginawang bunalan siya ato natug na gid siya gusto ginawang bunalan kay makabawas ko pero nang napugong tingog yun naging nga dong ayaw buhati nag dili maayo na imong kamot kay usa ka gibaptismohan sa Ginoo na ato nga time nga na-bless ko naghilak na to sa salakot nga nag pamalandong ko sa Ginoo nga Lord, salamat sa imong mga pulong, salamat sa imong mga padayag sa akong kinabuhi. O bisan para na ito yung mga lapses na nga dili gid pud kanang mabuhat sa akong kinabuhi nga akong ginikanan sa pud kana si mama usa po naka dasig sa una nga matin og mga youth, matin og mga sanasa nga service pero subo lang pamalandungon karon wala na lisod kayo i-encourage akong ginikanan nga usa may pangalaga diha sa Ginoo kay mao lagi sa pamilya na ako rang isa nga nabautismo na ako rang isa nga pangalaga diha sa Ginoo pero nasaid ko ang tanan walay posible diha sa Ginoo ako ang magtinuod lang sa pangalaga diha sa Ginoo nasaid ko ang Ginoo na ang Ginoo nga magmatigos sa kinabuhi bisan pa na sa mga trials na pod na po'y magduha ka tong basket kanako ginipikas ang kamot diri na nabawog kani nagpikas wala at ito ra kaingon ko Lord salamat Lord sa imong pagbadlong sa kinabuhi kay matupad ni Pastor Ben kung magniligo lagi tabdungon Ginoo pantun nga iyang anak nga dili makinahanglan magniligo sa pangalagad mao to usap ko nga gipantun sa Ginoo usap ko nga kanang ipangga pud niya nya so nga panalangin ang dawat sa mga pamilya nga diha nga time nga to natoy midweek service nga kaingon ko Lord nangay ko niyag kanang sa prayer request nga naingampo ko nga Lord patabang pagampo nga kanang tagaan mo panalangin diha sa Ginoo mo diha gid mga igsoon diha gid nga ato nga time pagkabuntag na gitiksan mi sa kaning among scholar nga yung naapil ka kung salamat Lord nga magi ko nagtagbo sa mga tagana sa among mga pinahanglan grabe ka kanang muhatag din nga blessing wala di kanang patugpas kung sa cellphone walay lubing jud ba nga largo jud diha jud nga kami may isur tulumi ka po nag-eskwela college siya among papa salamat ka tricycle driver akong mama naras balay walay trabaho pero diha gid nga sa diha nga mo ampo ta sa Ginoo sa diha nga mo nga ita sa Ginoo iya gilingatag ang panalangin grabe panalangin nga nadawat na sa physical o sa financial nga bahin mao to yung nadawat ato nga time o sa akong mga lulag lolo nga sila po nag-encourage po nako nga padayon sa pangalagad bisan akong mga ginikanan bisan akong mga igsuon o akong mama nga wala na mosimba pero sila nag-encourage sa kondong sipado nga aside ko ang Ginoo nga mo mag-ikat sila kasing-kasing o sila kay tinguhan na nga simba na sila nga mag-auban mo simba kana may igsuon nga kanang isip lang gud pud tahanon nga pangunahuna kanang makita na ho kanang makaubanan na ho tanan na ho nga kanang mga pamilya ba ni tanaw na ko nila nga subok ko tanaw nga probag ako ray isa nga walay inahan og amahan nga mosimba na nga panahon sa Domingo kay gusto gid ako na nagid akong mama papa nga mo simba o sa mga igsoon po na ako nga gusto po na ako nga mag-iuban mi o kani po nga time pod wala po'y simana diha nagwa ko kaubanan diri sa
ubay diha iyang amahan nga giingnan ko asa man tong tawhana nga ikuha ninyo lubaon ko mo to kuyawan to na lang ko sa Ginoo nga Lord ayaw ko kanang atis kadaot anan kay nasaid ko amo kang ipahimutan ako kang gidaig amo kang gidaig diha na mo to pag kuha na to nga giingnan si asawa ay naglabti kay butan na nga bata wala na bitch wala na kuan manay dapat nimo buhaton dapat manay dapat nimo sulugon nga nabataan nga dili ka ay ano na kay bisyo o pastor ang kadugan at himayaan di lamang sa tumboy nga Dios salamat. Okay, imong mga pagpanimbaya diya sa imong mga minahal sa kinabuhi ug sa tanang mga kaigsunan. Pangamusta? Bro, si mga Bisuri families, Pilar at ay Pastor Onisto, adere naglaba si Gajimus, adere na naminaw karon, uban na mo, bisan pa sa ginikanan, to sila sa sinandingan ako kay ako deres ubay, pa-signal yun kay alang sa bulaton, yung Pastor, ako hindi panigamutan nga makadungog diri kay aga mo dito hinay signal. O bisan pa sa mong pastor, among pastor nga butan nga siya gid mga magalid na mo mga youth, siyang pikas kabahin, ang Diyos magadugang panalangin. O sa imong pastor, salamat po sa pag-invite pastor. Marat na pastor. Okay, salamat kanimo Brother Justy Auditor ang Ginoo magapanalangin kanimo. Salamat sa kagayonan. Salamat pastor. Okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat sa kagayunan nga gihatag sa atong igsoon ning mapanahona. Nga di nagpabilin nga maayo gid ang Dios nga diha sa iyang kinabuhi nga ang Ginoo nagapanalangin kaniya. Okay, dalay ko natong Ginoo. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba nakatayo ka pa? Okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat sa kagayunan nga gihatag sa kabatanon nga ning mapanahona. Anagid sa nagapaningkamot sa pagalagad sa Dios nga diin siya ang ning mapanahona nag-inusara pa man gihapon siya nga nangalagad sa Dios. O yang gitingo nga yang maginikanan nga makalagad gid sa Ginoo. Mo na ipinakanindot mga kaigsunan nga bisan tuod nga maginusara kita pero nga itong mapangandoy nga ang tanan natong mga minahal sa kinabuhi nga din kuyog nato diha sa pagkinabuhing Kristohanon. Muna nga kay mula ginangingon nga kita ra baday ganahan nga makaabot niya ng kinabuhi nga walay katapusan atong mga kaparintihan dito in taon masubang ngadto sa linaw nga kalayo. Muna nga ni mapanahon na dili pa ulahi ang tanan, dili pa matod pa katapusan sa kinabuhi. O kay samtang aduna pay kinabuhi ang tao nagpabilin nga adunay kalauman ang usa ka tawo. Muna nga ni mapanahon na mahimuging kahayag nga ato igsoon si Brother Justy auditor uban siyang mga minahal sa kinabuhi nga taliwala siyang kabatanon pero ning mapanahon na aduna siya pagpaningkamo pag-alagad sa atong Ginoo. Ikaw ay Inana kanindot mga kaigsunan kay itatayo kung walay mahimong kahayag o bitaw na nga imong makita ng usa ka kanang firefly o kanang aninipot man na sa mong gitawag din sa Mindanao ka nang babalikan. nga bisan tuod nga hilabihan ang kangit-ngit panahon sa kagabion bisan taliwala siyang kagamay nga magkinlaw-kinlaw o bisan kagamay makita gid na sa layo nga dapit mo na nga nining mangit-ngit nga kalibutan nga kon mo padayon kita sa pagalaga mahimo kitang kahayag ngadto sa mga tao nga diin napang nagapatuyang paning kalibutan. Muna nga salamat sa atong igsoon nga dadihang sinugdanan siyang pag-alagad sa naging bahit sab siya.
Una tungod mo lagi nang gingon sa kung pinili ka sa Dios. Nga dili na daghan kayong mga pulong nga isol gilon kanimo. Tungod kay pinili ka sa Dios, ang pulong sa Dios o ang espiritu sa Dios ditso na dayon mo bati sa imong kasing-kasing. Ngani sa unang kapanhonan nga wala pa sila nga bautismo o sa diyang nagkigsulti pa ang alagad sa Dios. Dito silang tanan nga puno sa balang espiritu ug nagasugod silang pagpanitok sa nakalain-laing mga pinulungan. Wala pa sila nakadaot sa bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoo ug ningon ang alagad sa Ginoo kinsabay makababag unsabay makaulang nga di sila pagkabautismon pinagi sa ngalan sa atong Ginoo ug ila dayong gipang bautismon sila pinagi sa ngalan sa atong Ginoo. Muna kung pinili sa Dios wa nay daghay kuti-kuti ditso na dayon muutuo. Muna nga si Brother Justin sa kapinili sa Dios kay gusto sa Ginoo nga mahimo kahayag siya sa tibok niyang panimalay o mahimo siyang landag. Santa Leo wala siyang kabatan pero ni mga panahon na nahimo siyang ehemplo panagignan nga ni matod pa sa iyang silingan man siya ito nga matod pa nga gusto siya pasipadaan pero ningon to yung asawa man siguro to nga ayaw kay usa sa mga buutan nga walay bisyo nga nangalagad sa Ginoo mo na naingon pa dito nga o mo'y sunda nga kinabuhi nga dili magbisyo mo alagad og Dios mo na inong napakaninddot mga kaigsunan mo na nga nahimong kahayag bisan siya mga kasilinganan mo na nga ning mapanahon na dili pagyud ulahi ang tanan kay dili gusto sa Dios nga ang tao mapasipadaan sa kaaway. Dili gusto sa Dios nga ang daotan magmadaogon sa atong kinabuhi kun gusto sa Ginoo nga ang Dios gid magmadaogon sa matag usa. Kay kanang gingon niya sa balang kasulatan nga wala magtinguha nga ang Dios nga adunay mahanaw kundi ang tanan unta managpakabot og paginulson tungod kay gimahal og gigugma gid kitang tanan sa Dios. Ina na hilabihan kadindot mga kaigsunan ang pagkamaayo sa atong Ginoo ning mapanahon na nga diin ang pulong sa Dios wala pa niya sirad wala pa nga gidumilian ang pulong sa Ginoo ning mapanahon na tungod kay maabot man gid ang kapanahonan mosugot kitag sa dili mabugit ang punto nga kining mga pagwali walaon gid ni siya. Kan kay gipropesya naman giingon na sa balang kasulatan mabot ang kagutmanan dili kagutmanan sa tinapay kun dili kagutmanan sa pulong sa Dios. Nga mga taong ngadto nganhi o kay ngano man mo tabok sa mga kadagatan mo travel bisan asa kay mangita sa pulong mangita nga gusto magpataling sa pulong pero unsa dili na pwede makapatalingog kay wala na tao nga ginatugutan nga muwali. Nang mga tao ayha pa hinon nangita mo bitaw nang usahay sa pagkaon usahay kung nahurot na ayha pa pangitaon pero kung daghan pa abundansya pa agi kanang gi-disregard kanang wala gipansin pero sa diyang wala na ayha pa pansin nga may nga asa to kay gusto nako mo bitaw sa unang kapanahonan ang makatawhan ingon sinuwi nga ala sakay na mo kay aduna na dakong katalagman wa man na baling ang mata kay ilang rauna dili tinuod kasi naman kang sakayan nga mga arka nasa ibabaw sa bukid niya ilang giuna-una nga unsaon paglunop nga naman ta sa ibabaw sa bukid din ang ikaduha nga din nang liki ang yuta tungod sa kainit pero ang pulong sa Dios walay ni bisan kinsang makababag kung unsay sulti sa pulong sa Dios ingon ang balang kasulatan mahanaw man ang langit o ang yuta nga paniyang pulong dili gayud mahanaw unang pagbilin nga adunay kamatuoran muna nga niabot ang punto kay ang mga tao wala man nagpanumbaling niabot ang punto nga gibuksan sa Dios ang tanan nga mga tinugdan sa tubig gikan sa yuta hantod ngadto sa langit gipabuhagay sa Dios ug sa diha nagtaligsik ang mga tao nalipay kay ingon nila nga makatanom na sila mga mabuhi na sila pero sinugdanan sa ilang kalisdanan. Una ni mga panahon na makaigsunan makaigalan ang pulong sa Dios ning mapanahon na gipabuhagay sa Dios tungod kay para nga ang tanan masuginlan
kinabakanan na mong naon nga atong mga OFW nga dili gid pwede makahimong nga makasimba makahalad sa ilang buhi nga lawas, pero ni mga panahon na pinaginining mga buluhaton gikan sa kabuntagon ngadto sa kagabion, diha nagpapuno ang atong makaigsuunan sa pulong sa Dios, gitigom sa kasing-kasing ug ning mapanahon na ang matag usa nagmadasigon muna nga ning mapanahon na ang atong makaigsuunan nga nakasimba sa maragihapon sila sa kasimban kay adun na matag buluhaton matag Domingo o gina-live sab nato ang buluhaton muna nga kutob sa nagasunod sa maghapon sila nga nakasimba diya sa Dios tungod kinam nadunggan man nilang pulong. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna nga ni mga panahon na sa kinabuhi, sa ginikanan ni Brother Justin, mga kaigsunan, mga igsuon, mga silingan, bahimo siyang kahayag diya sa kinabuhing Kristohanon kay gitinawagid siya sa Dios. Kay wala man naman siya matapangan nagmagahay siyang kasing-kasing pagsulod pa lang daw niya sa simbahan. Ang iyang kasing-kasing ginakumot na ang iyang pulong sa Dios daw mo matapang grabe na iyang pagbati. Ug hangtod ning mapanahon na madasigon siya nga nangalagad sa atong Ginoo. Labihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga sa atong pagsali, sa atong pagkinabuhi nining kalibutan, kinahanglan magkinabuhi kita nga uyon gyud sa kabubuton sa Dios. Nga kining atong kinabuhi ato gining mapupos, ato gining hurot nga kinabuhian nga kanang kinabuhi nato nga moy uyon sa kabubuton sa Dios. Muna nga samtang nagapaabot kita sa pagbalik sa Dios, samtang nga nagapaabot kita kung kanus amo balik ang Ginoo kay duha man ka klase. Unsa na nga duha ka klase? Ang personal nga pagbalik sa Dios o kining atong hinulaman nga kinabuhi. Kay kining atong hinulaman nga kinabuhi tungod kay hinulaman dili man kini ato o dili kini lumalayon sa atong kinabuhi, munang aduna gyud katapusan ang kinabuhi sa tawo. Mosugot ka tig sa dili, moyon kita nga abatanon pa man ako, pero adunay usa ka pangutana, adunay nangutana nga unsa ba gyud katas ang kinabuhi sa tawo. Matud pa sa usa ka magwali, so siya ang ngadto sa sementeryo kung unsa ba gyud katas-on ang makinabuhi sa tawo. Ug dito yang gitan-aw, nagkadinaiya ang katas-on sa kinabuhi sa tao. Adunay mo pay pagkahimugso, ang uban napastagwaangkan, ang uban niabot na sa pila ka tuiga na tigulang na. Bot pasabot nga tan-aw niya nga dili wala day sigurado. Dili day sigurado unsa katas ang kinabuhi sa tao. Muna ang pinakasigurado sa kinabuhi sa tao kung anak kita sa kamot sa Dios. Unsay kasiguruhan kung anak kita sa kamot sa Dios? Sigurado nga doon naghatagan kita sa Dios sa kinabuhi nga walay katapusan nga diin mong atong pagatagamtamon ang tinod nga kalipay. Apan kundi sa tamag kinabuhi nga uyon sa kabubuton sa Dios, makuha sa datong sigurado. Unsa nga klase nga sigurado? Siguradong kalaglagan sa usa ka tawo. Pero ning panahon na dili pa kalaglagan nga atong tinghaon kundili kadaugan tungod kay samtang aduna pa kinabuhi ang tawo nagpabilin nga adunay kalauman. Dili pa pwede nga wadon ang paglaom sa sakatawo. Dili pa pwede nga kung aduna ka may kasalanan, aduna kay kasipyatan ning panahon na nga imong gihuna-una ang mupadayon ka na lang sa mga buhat nga dili maayos tubangan sa Ginoo, kundili ning panahon na sinugdanan pa nga lagaron nato ang Dios. Sinugdanan pa nga atong daygon ang atong Ginoo. Sinugdanan pa nga atong ihalad ang atong kagalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Muna nga matod pa din sa bulong sa Dios nga mga buhat nga dili angayan sa atong Ginoo. Matod pa din sa Proverbio 15:8 nga ang halad sa taong daotan mo'y sa kadulumtanan kang Jehova, apan ang pag-ampo sa taong matulid mo'y iyang kalipay. Muna nga kung ang taong daotan nga dunay usahay nga nay mentality sa tao nga panahon lamang sa mga matud pa nga bag-ong bulan, bag-ong katuigan, dito na ang tao nga matud pa nga iyang bag-o niyang kagalingon, pero pag-abot na sad sa pipila ka mga panahon, dito na sad magasugod sa mga buta nga dili maayos tubangan sa Dios. Namo na nga matud pa sa atong ginaagian itong niagi nga matud pa nga sa Isaias 1:13, ayaw na pagdala og mga halad nga kawang lamang. Muna nga dili mo dalag halad nga hinay mong kawang sa tubangan sa Dios,
Kay kun ang atong kinabuhi dili na to usbon ang tanan natong mga paghago na himong kawang sa tubangan sa atong Ginoo. Muna nga matud pa sa Dios nga ang insenso may usa ka dulumtanan alang kanako, ang bag-ong bulan ug ang inyong ang adlaw nga ipapulay ang pagtawag sa mga pagkatigom nga dili na maantos uban sa kasalanan ug sa mga maligdo nga pagtigom. Muna nga adunay mga ligdo nga pagtigom pero nagpabilin nga ato ang mga binuhatan nagpabilin nga wala gibiyae. Muna nga ingon ang Ginoo nga nahimong matud pa nga nahimong dulumtanan sa tubangan sa atong Ginoo. Pero ang gusto sa Dios nga diin ang atong pagkinabuhi nga moy uyon sa kabubuton sa Dios. Nga matud pa nga ang halad sa taong dautan mo sa kadulumtanan sa Dios apan ang pag-ampo sa taong matulid mo iyang kalipay. Bot pasabot di ay nga tuliro nato atong kagalingon. Bot pasabot di ay nga atong makamalian atong hinulsuran biyaan o gugasan nato. Kung kano sa asya mahugasan, sa diyang dawato nato ang kapasayloan sa mga sala, pinagigbautismo sa ngalan sa atong Ginoo, kay mo kanay timailhan atong paghugasan ug sa diyang mahugasan nato atong kagalingon sa tanang makasalaanan, ingon ang pulong sa Dios kay kamong tanan nga gibautismon ngadto kang Kristo gikasuloban og Kristo. Muna nga ang Dios makasulob sa ato kay nahugasan na hinlo naman kita. Kay ang Dios dili mosulod sa atong kasing-kasing, dili kita masulubang Kristohanong kinabuhi kung nagpabilin ang daotan natong mga kinayahan, daotan natong mga binuhatan. Mamatod pa sa Proverbio 15:9, ang dalan sa daotan mo usa ka dulumtanan sa Dios apan iyang gihigugma kadtong nagkasunod sa pagkamatarong. Ilabihan pagkanindot mga kaigsunan. Muna nga ang atong testifier nga di naglagot si siyang kuya kay kalit siya gibirahan o matod pa niyang nilagom ang iyang pikas mata tungod siyang kalagot, nagdaladala siya bunal ug siya dang nakatulog ang iyang kuya nga gusto niya nga mabalos pero adunay pulong nga nagaingon, oy dong ayan naghugawi ang imong makamot kay human ka naghihugasan pinagigbautismo sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga adunay nagamando, adunay kanunay nagasugilon. Muna nga ingon ang pulong sa Dios, sa akong kasing-kasing ginatipigan ko ang imong pulong para ako dili makasala bato kanimo. Muna katong mga pulong nga atong ginatipig sa atong kasing-kasing, mo katong magpahinumdum sa matag usa kanato para mabot ang panahon sa atong weakness kay ang atong kinabuhi. Matod pa sa ubang panultin nga tayo ay tao lamang. Tungod kay tao, muna usahay mo tumpang, muna usahay nga imbes magpaubos, magmapasigarbohon, imbes mapailog, musukol. Mo nang adunay usa ka panultihon sa magwalay nga natabo kuno niyang ang usa ka anak og naulahi ang iyang amahan og matod pa nga, uy giyon sa man imong amahan. Ayun sa nga ako na lang gisiguro pastor kay aksyon man musukol. Mo nagdisukmag niyang amahan. Tungod kay siguro gamay ang amahan o tigulang na sad siguro walay kaya ang amahan tungod kay siya kusgan batanon. Munang imatod pa niya iyang niya siguro kay mo aksyon makulog-sukol ang amahan. Muna nga kinabuhi nga dili matod pa sa kwan nga dili mais tubangan sa atong Ginoo. Muna nga walay insaktong kausaban sa kinabuhi. Pero kung adunay kausaban sa kinabuhi, kanang ingon sa balang kasulatan nga kamong mga anak magmasinugtanan kamo ngadto sa iyong mga ginikanan. Kay unsa sa pagkamasinugtanon sa mga anak ngadto sa ginikanan, kay ingon ang pulong sa Dios kay buhat kini nga matarong. Kung ang bata nga dili masinugtanon, gawa siguro kung sugon ka sa bisyo, siguro sugon ka sa mga dili maayo, kana nasad siguro mo nang dili maayo nga imo sab nga tumanan ang iyang gusto. Pero sa mga maayong butang, sa mga maayong sugo, mo kanay pinakanindot nga aduna kitay pagtahod ngadto sa mga ginikanan. Aduna kitay pagtahod. Okay, para mahimong dili kita dulumtanan sa tubangan sa tong Ginoo, kay matud pa sa pulong sa Dios nga ang dalan sa dautan may usa ka dulumtanan alang sa Dios. Apan iyang gigugma katong nagasunod sa pagkamatarong. Muna kung kanunay kita magasunod sa pagkamatarong sa kabubuton sa Dios, ingon ang pulong sa Ginoo nga higugmaon kita sa atong Ginoo. Inana kanindot mga kaigsunan. Muna
ingon ang pulong sa Dios nga kanunay nagauhag kung aduna makita kasipyatan kay ang tao aduna magi kasipyatan kay ingon ang balang kasulatan nga nakita sa Dios nga ang tanan nakasala o kay suruma nga matupa kay ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Una kun sa dihang ang tao makasala munang ma-hopeless, munang ma-depress, munang mubiya sa pag-alagad, munang nawad-an sa himaya sa Ginoo. Pero kung mubalik siya, munang kalipay sa Dios, nga ang taong mahinulsulon, mapainubsanon, kay mohinulsul siya, magpaubos siyang kagalingon, o mubalik sa pag-alagad sa Dios, o dito nasab niya, mabati ang pagkanindot nga kinabuhi. Kay matod pa sa pulong sa Dios, kung isugid ta, ang atong mga sala siya kasaligan, o makatarunganon, nga tungod niya na, mupasaylo siya sa atong mga sala, o magahinlo, kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon muna hinluan kita sa Dios muna sadang dawato nato sadang maginulsol kita sadang isugid nato atong makasalanan ngadto sa atong Ginoo og sadang isugid nato atong kasalanan ngadto sa Dios siya kasaligan nga pasaylo sa atong masala o kasadang mo andil ko kita sa bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoo kay ang bautismo matod pa sa abalang kasulatan ang kini nagahatag kanato og maayong kaisipan pinagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesukristo. Muna mahatagan kitag mayong kaisipan nga sa diyang dawato nato ang kapasaylonan sa pinagibautismo sa ngalan ni Ginoong Hesus apan kon dili nato mahimong kuha mo nang nahimong na ang atong mayong kaisipan nahimong nasiradan. Tungod kay ang sadyang madawat nato ang kapasaylonan sila munang giingon nga maayong kaisipan. Kay nahibaloan man nato nga pinagig bautismo nga nadawat ang kamatay na Ginoong Hesukristo mahimong kabahin kita tungod kay di nato kini masabtan kun di nato matugkad ang pulong sa Dios pero sadang matugkad nato masabtan nato di ay ang pagdawat nato sa bautismo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo kabahin kita siyang kamatayon kabahin kita siyang pagpalansang sa krus sa iyang kamatayon mo na matod pa sa 6:4 Roma wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga gibautismon ngadto kung Kristo Hesus gibautismon man ngadto sa iyang kamatayon hilabihan kadindot hilabihan matod pa dako nga kahulugan o kung di nimo man madiskubrihan nga mga pulong munang baliwala lang nimo ang pulong dili nimo matugkad mo bitaw na nga ang usa ka tawo kung dili siya kahibalo sa balaod mohimo siya sa daghang mga salaod munang pag-abot tayon sa korte ikuan dayon sa interrogate dayon sa korte muna nga makaingon nga makaingon dayon siya nga mabutangan dayon sa penalty tungod kay sa iyang mga salaod nga nahimo muna kung dili ta masayod sa pulong sa Dios magpabilin nga inosente kita muna maabot ang kapanahonan makaingon ta nga naaday na nga pulungan importante din ang pulungan na nga ang bautismo di ay kabahin din sa kamatay ni Kristo. Matod pa sa pulong sa 6:4 sa Roma, busa pinagi sa bautismo gilubong kita sa nabakadana. Kung sadyang madawat na tong kapasaylonan sa las, pinagi bautismo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ingon ang pulong sa Dios, pinagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. Kung dili nato madawat ang bautismo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, wala kita ilabot sa kamatayon ni Kristo. Kay matod pa sa pulong sa Dios, busa pinagig bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon. Aron nga maingon si Kristo gibanaw gikan sa mapatay, pinagi si maysa kita usab managawi diha sa kabago sa kinabuhi. Muna nga sa atong kinabuhi mo tong daan atong mga binuhatan, mabitaw nga adunay usa ka testimonies sa sugilon sa atong mga igsoon nga mga women's nga sadang sa unang panahon nga sa pa niya madawat ang bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoo hilabihan katamalikas matod pa niya nga gigna niyang bana kon makapatay pa lang kuno ang balikas patay na kuno ang bana kay makita pa lang niya sa unahan sa layo pa nagsugod na yang baba nagayaw-yaw sa balikas o kay gibalikas niyang bana kahilabihan sad ka bisyoso pero sa dihang nakasugod siya sa pag-alagad sa Ginoo Sa piling mo, maging katong tanan niyang mga kinayahan katong tanan niyang mga pinulungan nga balikas ni kalit katong kawala matod pa niya nailisan kato sa pulong nga paghimaya ngadto sa atong Ginoo kita ko inana kanindot makaigsoon nga lawom nga tulog karon
Kung ning mapanahon na ayha ka pa manakas dungog ni mapulungan, ayaw ko siking panahon. Tungod kay ikaw gimahal og higugma sa Ginoo. Katulad Kay duha ra ka klaseng padulungan sa tao. Sa malabot nga kapanahon na, ibig mo kaluwasan o kalaglagan. Nobita na natong kasamtangang kapanahonan, aduna ray gabi ug adlaw. Ang tao mo trabaho ug pahulay. Muna sa mulabot nga kapanahonan, aduna ray duha ka klase nga tao, matarong ug daotan. Katong nahugasan og gula mahugasi. walang Muna nga kung kanus aman ka mahugasan si mga makasalanan, sadang dawaton nato ang atong Ginoo nga atong personal manluwas ug dawaton nato ang kapasayloan sa masala kay hugas sa atong makasalanan. Kung di ta mahugasan nagpabilin ang atong makasalanan nga nahimong dili angayon sa tubangan sa Ginoo. Mabitaw nga usa ka tawo diya sa balang kasulatan audio nga nakita sa Dios nga matarong manampuon buutan. Pero kay di man kinahanglan ang tao, kinahanglan nga hugasan siya. Kay bisan pa unsa ka nindot ang suludlan, bisan pa unsa ka bahalon ang usa ka plato, kung kini adunay mga hugaw, sa'yo'y kini kinahanglan gid siya tubig nga hugasan siya. Labi nag kung makaabog-abog na, labi nagdugay na siya magamit. Oh, kinahanglan utruhan siya kinahanglan hugasan siya. ako Muna nga, ni mapanahon na makaigsunan, usa ka nindot nga kagayunan nga kung ni mapanahon na imong nadunggan ang pulong sa Dios. Nga ayaw ipalabay nga to sa pikas dalunggan ang mapulong sa Dios. Tungod kay ikaw usa nga gimahal sa Ginoo. Kay mabot ang kapanahonan nga imo kining pangitaon ng pulong sa Dios. Mabot ang kapanahonan nga imo kining aninahon kung asa natong pulungan nga imong nadunggan ning mga panahonan. Pero mabot ang kapanahonan nga dili na nimo ni madunggan. Mabot ang kapanahonan nga wa na kay madunggan nga pulong sa Dios. Apan ning mapanahon gipadungog ka sa Dios. Gipahinumduman kitang tanan sa Ginoo. Kay tungod kay usa kita nga gimahal og himgugma sa atong Ginoong Hesukristo. Og dalay ko atong Ginoo, salamat sa mapulong ning mga panahon nga tungod kay hagipot man atong mga panahon o nga tungod kay aduna man kita mga gimbuhaton usab atong mga kaigsunan magapanarbaho, private sector, government sector mo na nga minugbo lamang kini kan kununay nga kanunay magapahinumdum sa matag usa kanato. Og dalay ko atong Ginoo, salamat kang Sister Bibi Rapa Bosano, kang Sister salamat o kang Sister matod pa niya Sister Jenny Ramabigatan magmayong buntag sa tanan. Ang Diyos magapanin ka natong tanan. Okay, salamat ka naman Sister Jenny, ang Ginoo magapanalangin. O kang Pastor Alberto Siman, good morning po Pastor Diaz. Lutaw now nakamata, praise the Lord. Pagpalain po nawa ng Diyos lang lahat ng mga nagtitiwala sa Diyos. Amen. Dalay ko natong Ginoo kang Sister Len Liho kisito maing buntag kanimo teacher. Good morning dia kanimo. Uban si usab si mong butan o pinlanggaw nga kapika si Brother Ronald Desito. Matod pa niya Anami Grace Bisire. Siyang mapapashout out usab kang Sister Anami Grace Bisire. Ang Ginoo magapadalin kaning tanan diha sa Bohol padalanginan kamong tanan. Also kang Sister Rowena Bugay de la Serna. Happy being kanimo Sister Rowena. Ang Ginoo magapadalin kanimo ning maorasa o bansib si mong pagpanarbaho diya sa laing kanasuran panalaginan ka sa Dios. Also nga to kong Sister Tata Alo Baldisco. Matupag, good morning Pastor Diaz. Lutawag sa imong tibok pamilya and to all viewers. Okay, salamat kanimo Sister Tata Alo Baldisco, panalangin ka sa Dios. Uban sa imong tibok panimalay. Usab kapikas nga kinabuhi. Invite sab siya sa pagsimba diya sa Ginoo. Kung tamoy na pinakalabing maayo, pinakalabing importante nga ang tibok natong panimalay uban sa imong mga kabataan. Ina na mga kaigsunan. Also kang Pastor Alberto Siman matur pa niya. Good morning sa lahat ng mga kapatiran sa bawat dako ng mundo. Mapayapang araw nawa ang sumaating lahat. God bless us all. Okay, maraming pong salamat Pastor Alberto Siman. Pagpalain ka rin ng ating mga Panginoon at sa lahat ng ating mga kapatiran dyan sa Luzon, ang Ginoo magapanalangin. Okay, kung tatapis ka, haleluya, kung marining berunta na sa maturamin, hinaot makitaan pod, unta sa akong uban mga kaigsunan o ginikanan ang among mga lakang. Inanak kanindot mo na atong mga panglantaw, muna nga mahimo kitang kahayag. Muna nga padahin lang kita sa pag-alagad, kaya ang tanan nagapalibot, kung sa salida man, ikaw ang aktor, aktris ni mapanahon na tungod kay ang atong binuhatan
mahimo nilang kahayag sa pagalagad. Also kang Sister Ana Serco, happy being kanimo Sister Ana Serco pag ang Ginoo magapanalangin tibok nimong panimalay panalanginan sa atong Ginoo. Also kang Sister Joy Ranslops, okay, salamat sa imong sign. And then Sister Bibi Rapa, amen, hallelujah Jesus. Sister Bibi Rapa is amen, right? Okay, kang Sister Bibi Matupa, amen, praise the Lord. Okay, dalay ko itong Ginoo, salamat sa inyong mga sign. Okay, Bibi Matupa, yes, amen, hallelujah, o kang Bibi Rapa Matupa, praise God, hallelujah. Marilyn Matupa, hallelujah, unsao na lang. Lingaw naman ganit akong maka-absent sa atong ginasunod nga ma-live streaming, how much more nga wala niya jud ang tanan nga magwali bawal na magbasa sa Bible. Ginoo, ikaw ra jud ang mas nasayod sa tanan. Ina kanindot mga kaigsunan nga ni mapanahon na atong punon ang atong kasing-kasing pagpamalandong sa pulong sa Dios, kay mosugot kay tag sa dili mawala gikining pulong nga dili na pwede. Dili na pwede nga isugilon tungod kay dakop ang tanan. Kay nasulat man gina sa balang kasulatan. Okay, aduna dadayoy usa ka pagtulunan nga unison sa tanan tibok kalibutan. Na di man ginamato isang balang kasulatan. Muna ning panahon na kining nagmadagayaon nga pulong ato gining patalinghugan, ato gining kanunay nga pamalandungon, ato gining paningkamutan nga kanunay nato matuman ang kabubuton sa Dios. Mato pa ni Sister Bibi, mato pa amin jud Pastor, salamat sa pag live matag simba ninyo. Matag Domingo bahala abot alas 4 sa kadlawon basta maka-appeal pod ko paminaw simba. Kasalamat kanimo Sister Bibi Urapa Busano bitaw na tingala ko ni Sister Bibi Urapa nga sa padang pag-live nato sa pagsimba. Napaghapon Sister Bibi mo na nga way tulog-tulog, ilabihan matod pa eagerness nga kasing-kasing, ilabihan kanindot mga kaigsunan nga kasing-kasing, muna nga pagsakripisyo. Muna kung magsakripisyo kita diha sa bulaton sa Dios, matingalang nga dili ta mabatig kaluya. Kung aduna may kaluya pero malipayon ang atong kasing-kasing, inana kanindot mga kaigsunan. Also kang Sister Tampos Kadan, matod pa mga lagad tas Ginoo samtang may panahon pa, darating ang araw na huli na ang lahat. Muna nga mabuting panahon nga mahimong maulahi ang tanan. Pero ning mapanahon na sinugdanan pa nga alagaro na itong ginawa. Matod pa ni amin, hallelujah, yes, amin. O kang okay, dalaygon is Maylin Ador Castle, may buntag kanimo Esther Maylin, ang Ginoo magapanitibok ng panimalay o sa tanato makaigsunan sa Paul Misamis Oriental, ang Ginoo magapanalangin pabansab sa atong makaigsunan dapit sa Morosel Sabar Misamis Oriental, mga kaigsunan na Sarino family, Gamblot family, Oy family, o Toyor family. May isang kabantangon kaning tanan og sa tanang mga listeners nga maabot sa kaymanan ni Brother Alan Toyor, ang Ginoo magapanalangin kanyang tanan og mayong buntag kanyang tanan ning mga orasa. Happy listening. Og kang Sister Ana, amin, matod pa niya. Okay, Sister Janice Digenyo, mayong buntag kanimo Sister Janice, uban si mong tibok panimalay. Sister Janice usab na ginusara usab sa pagalagad sa Ginoo, pero ni mapanahon na nagpagamit sa bulaton sa Dios. Muna nga ni mapanahon na mahimo usab siyang kahayag ngadto sa tanan yang maginikanan, ang Ginoo magapanalangin kanimo Sister Janice Digenyo. Also nga to kung Brother Nestor Lapi matupa, amen, praise the Lord. Happy being kanimo Brother Nestor. O kang Sister Tata Alubals ko matupa, glory to God, hallelujah. O kang Sister Amy Tampos Kadan mo kang na ay Ginoo nga mag-control sa atong kinabuhi, na control mo sipyat man gyud mangayo ra gyud tag pasaylo kaniya. Na makaigsunan kung ang anak, kung masipyat mga anak masuginlan sa amahan ug ginikanan, mo na nga mga pasaylo, ina na man gyud kay dili man gyud nga ma-perfect ang tao. Patungod kay usahay atong matinanawan, atong mga mata usahay dito ta masipyat, pero kanunay ta adunay mapasaylo ang atong Ginoo. O kang Marilyn Brenton sa matupan niya, bisan unsa ka gwapa o gwapo sa tao kung walay hugas o walay Ginoo sa kinabuhi, useless ang tanan. Inana ka kon mga kaigsunan nga kinahanglan atong kinabuhi, atong pagkatao. Dili nga maglugod kita sa buling, kung dili ka nangingon sa balang kasulatan nga agig hulad nini ang botes mo sab, dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa malaos, kung dili alang sa mayong kaisipan. Muna alang sa mayong kaisipan, munang matagan kitag mayong kaisipan des pagalagad sa atong Ginoo. Also nga to Sister Jenny Ramambigatan, we are not perfect being a human, but God's reminder always in our truth. That's why we are always in His protection and prevention
Okay na kanindot mga kaigsunan. Salamat usab kang Sir Jim Rama Bigatan. Matod pa niya gahapon nga kamulo siya atod siyang mga estudyante munang pagkuan niya nagpadaplin siya sa kumanyag hatod kay dito siya na malandong sa pulong sa Ginoo. Hinana kanindot makaigsunan bisan asa kang dapita nga diin maabtan nini atong programa. O dito nimo pamalandungon ang pagkamay sa Dios. O Brother John Villamor mo gihapon padaplin siya kay maminaw sa pulong sa Dios. Labihan kanindot o kang dato makaigsunan na inana kanindot makaigsunan ang uban dadon ang cellphone silang tungod kay gusto gid maminaw sa pulong ina na kaigirnis ang mga Kristohanon nga kanunay gusto maminaw sa pulong sa Dios. Labihan na Sir MM during siyang live testimony. Taliwala nga nag-travel sila at live testimony siya dito kamulog travel tungod kay ang pulong sa Dios muna nga kanang giyon sa balang kasulatan ba kung naka na sa atop ay nagnaog kung naka na sa imong trabahoan ay naguli kay diha ng panahon na diha ka panalanginan sa Dios diha ng panahon na kuhaon ka sa Ginoo diha ng panahon na ipabati sa Dios ang kalipay muna nga ang kalipay mo bito na bisan ta mag-travel bisan asa kita magtrabaho ng usay bation nato ang presensya sa Ginoo muna mo kalit lang taghilak tungod kay ginabati nimo ang presensya sa atong Ginoo muna nga bisan asa way pili muna ning panahon na pag-asa ka maabtan sa pulong sa Dios dito nimo pamalandungon ang pulong sa Ginoo hilabihan kanindot mga kaigsunan muna pagkamaayo o kang Sir Rosel Cabanyog matupa amin bless kay ko sa kadaugan sa igsoon diha sa Ginoo hinana kanindot mga kaigsunan muna nga ang pagpaningkamon, pagpanimbasog mo na pinakanindot kayo. O kang Sister Malimber Tanasas Batape, salamat kay Pastor sa imong makanunayong pagpahinumdum kanamo ang Dios magapanin kanimo sa kanunay. Na nakanindot makaigsunan diha lamang sa atong ang Ginoo raman kanunay nagahatag og ang mga pulong nga diin mahimong makaalagad kita. Matod pa ni Sister Ana nawawala ako pastor nakabulsa lang po kasi sipi o ko habang nag-work nakikinig ay na nakanindot makaigsunan bisag nagtrabaho madunggan nimo tungod kay naka-headset man ka ina nakanindot makaigsunan ang kanang pagkamatingwan also kung Pastor Edgar Morris Pierce amin dol ta sa Ginoo samtang may panahon pa ina nakanindot makaigsunan og dalay kuno kang Sister Julita Bay salamat og dalay kuno atong Ginoo sa atong obi speech nga diin okay o salamat kang Sir okay o kang yes amin gusto na unta mabalos para mabati pod nilang kasakit pero ang Ginoo nagpugong kupotog na higugma kanato thank you Lord sa kanunay sa bag-ong pagpanghunahuna Dios nun nga panghunahuna ina nakanindot makaigsunan og kung Sir Aida Dagdigan bato pa yes imo lang ta nga templo nato sa atong buhing Dios ang iyang balang espiritu namuhat sa atong kinabuhi diya sa pagkamatarong pagkabalan repentance lang jud sa pagilas nga kita mipabusog mitugyan sa Dios kay gawas kaniya wala tay mahimo ina nakanindot ang kang Sister matod pa ang Dios ang mahimaya pinagi kaniya alang kaniya biha lamang kaniya ang tanan glory to God ina nakanindot makaigsunan mo na nga ang tanan natong nahimo alang kini sa kaymayan sa Ginoo dili kini sa atong kaugalingong kaymoan kay kung walay Dios magauban ka nato muna nga blanco nga atong mga hunaw ato pa ni Sister Vilma Samayla amin pastor thank you glory to God Jesus Christ ina na pagkanindot makaigsunan salamat kanimo Sister Vilma panalanginan ka kanunay sa Dios Sister Aida matupa liloy kang Sister Aida matupa amin if moabot na jud ang rapture pastor kuhaon na jud sa Dios ang iyang espiritu nining kalibutan nga giselyo sa iyang mga anak kay iya natang kuhaon Episyo 4:3 grieve not the Holy Spirit of us nga giselyo alang sa pagtubos wala nay muwali anang panahon na inanakakuan mga kaigsunan muna nga ni panahon na ang pulong sa Dios abundansya pa muna nga panahon na nga di nato usikan ang kapanahonan alang sa kaymayan sa atong Ginoong Hesukristo. Og dalay ko natong Ginoo magaampo kita lang sa pagtapos nitong bulaton tungod kay nagkaanam na magikagipot antong mapanahon atong makaigsunan nga magapanarabaho pa. Kanimo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios sa imong gugma grasya nga nimong panahon na ikaw may sa mong kinabuhi. Gihatagan mo kami sa kusog kabaskog. Gibuligan mo kami
ning kabuntangon Ginoong Dios nga ikaw gayud nagatabang kanamo, ikaw gayud nagabulig sa matag usa kanamo. Utang namong anak kanimo ang among kinabuhi. Ginoong Dios ang mapulong nga imong gipabati ning maurasa. Salamat kay Ginoong Dios nga mga lawom mga mapulong nga dili namo kini maunanan sa among kaugaling nga pangunahuna. Apan diha kanimo salamat Ginoong Dios nga ikaw gayud kanunay nagahatag og maayong mapamaagi, mga maayong sumbanan, mga maayong patakaran, tikangangnan nga unsa gay angay pagabuhaton sa katao nga din para gyud masiguro ang kinabuhi kanang kinabuhi nga walay katapusan. Salamat sa mga pulong kay ikaw nagasulti sa balang kasulatan ng tibok kasulatan gitugas sa kanimo nga may kapuslanan pagtudlo pagmatutog pagtulid parang katawhan ang mga katawhan masinangkapan sa tanan. Buot pasabot Ginoong Dios nga wala gikini kulang. Salamat sa mga pulong ug diligid kami matagbaw sa mga pulong munang sa matag kanog unya among pagapamalandungon among pagapaminahon ang imong pulong ug sa mga kadaugan buhing nga mga kadaugan nga dayon ginasaysay si mga kanakanon. Ikaw magapanalangin sa tibok panimalay. Brother Justy Auditor, panalanginan mo Ginoong Dios iyang maginikanan mga kaigsuunan ug sa tanang nagapalibot nga kaniya Ginoong Dios mahimo siyang panag-ignan pattern sa pag-alagad nga pagkabalan ug pagka-Dios nun. Panalanginan nimo yung tanang maginikanan nga ni mapanahon na Ginoong Dios nga makasugod na sa pag-alagad diha kanimo ug uban sa mga kaigsuunan. Panalanginan mo Ginoong Dios nga ning mapanahon na alagaron tinod nga pag-alagad kay hatali tapos na ang kapanahonan. Mabot ang panahon na bisag unsaog sangpit sa tao, bisag unsaog pangamuyo sa tao, dili na maablihan ang pultahan sa kaluwasan. Salamat Ginoong Dios nga mapanahon na nga abli pa ang kaluwasan sa tanan nga hangtod ni mapanahon na ang imong mapulong nga ginasabwag pa sa nakadaiyang mga dapit nining among nasudnong Pilipino ug ni sa entero naong sa yuta tungod kining atong bulaton tunggan kini sa nakadaiyang mga kanasuran ug adunay mga kaigsunan sa nakadaiyang mga kanasuran ning mapanahon among nagkahiusa kami nga nagapaminaw nagapatalihog nagkahiusa kami nga bation nimong presensya. Salamat ug salamat kay Ginoong Dios dili ug dili kami makabayad sa imong pagkamayo kanamo. Tabangan ug tabangan mo kaming tanan nga ni mapanahon ikaw magapanalangin magatabang bisan pa kin Dios katong adunay mga problema suliran panalanginan mo Ginoong Dios katong adunay balatian sugod ni maurasa gikan sa 50 hantod sa lapalapas sa matiin ikaw magatuyod sa imong gamhanang kamot nga pinagi sa imong gamhanan ngalan ihatag mo ang kumpleto nga kaayuhan pinagi sa imong gamhanan ngalan ni Jesus in Jesus name kumpleto nga kaayuhan ihatag mo sa matag usa. Kato mga kaigsunan Ginoong Dios nga nagapangandoy nga makabaton pag mga kabataan. Panalanginan mo Ginoong Dios nga hatagan mo kalauman nga makabaton sila kabataan para sa Ginoong Dios nga matibok ang tibok panimalay, makumpleto ang panimalay. Kay usa ka kumpleto nga panimalay ang adunay kabataan. Panalanginan mo ang tabangan mo Ginoong Dios ikaw magabulig ning maurasa ikaw magatabang katong adunay problema suliran sulbaron mong tanang mga problema katong nakulangan sa financial mo tang ikaw magasupply katong nakulangan sa pagkaon sa mata kanugon niya supplyan mo sa madagayaon ikaw magatabang magabulig sa tanan dalay ko ikaw sulay katapusan ang tanang pagadapatan sa mga kamot sa mga kanakan panalanginan mo poswagon palambuon mo ang mga kaigsunan nga mga FW ni mapanahonan ang uban adunan ananas kabuntagon kautuhon kapunon kagabion apan Ginoong Dios ang imong gahong protection nga ihatag mo sa tanan ikaw magabulig sa matag usa na samtang magasugod sila sa pagpanaro panalanginan mo ang uban anas tunga-tunga sa pagpanaro ikaw magapanalangin ang uban tali tapos nga magpagpanaro panalanginan mo nga makabot sila sa tagsa-tayos lang pinuyanan ng safety kanunay kondisyon nilang mapanglawas ang uban magapahulay na ning mapanahon ikaw magapanalangin nga isipti mo kanunay nga samtang sila makakatulog ng kalinaw kausay o pagabation nila nga diin kanunay ikaw nagauban kanila ug ang matag usa Ginoong Dios silang pagmata madawat nila ang mga dagkong mga panalangin tungod kay kanunay mo gihatagan og kusog kabaskog ang matag usa.
Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw. Dala man kanimo ang among tinun kabulanan kalauman sa kinabuhi. Busa kanunay kami nagmasaligon diha kanimo. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw. Ning maoras sa ang kalinaw ka usay. May maghari magapatalayo sa gusto sa kanamo. Pasalamatan ikaw, pinagi sa mga gamahanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Okay, dalay ko na tong Ginoo. Salamat ning maoras sa kabuntagon ang Ginoo